Silvio Corbin Iclidio Ismagal. Good morning sa tanang tao sa tibok kalibutan. Kalibutan nga itong ipuyan o kalibutan nga itong himutan karon na itong malawas. Kini ako atip lang o payo. Kamu mga tagtungod, kanay yung mga pasyente. Kaya no basta-basta itong ospital. Nga naman, instead nga mabuhi pa na ay yung mahal sa kinabuhi, mamatay na hinoona. Nga naman, tiwasa mas madoktor, patuo nila dahil nga COVID. May pundo pa sila sa gobyerno. Muna karon delikado na ang doktor magud may license nga kriminal ba. Grabe ni doktor juga kwan. Laliman ka tibok kalibutan gi-control nila sa ilang sinsya, pero na jimbilimpot nga nang hagit kanila nga sakto magamuna katunan testingan nato mga watay kan anay sinimana binulan tinuig way kan anay way nanay, pero walay doktor walay DOH nga sukol. Nga naman di man nila studio, di po nila tabang kwarta-kwarta na sila sa mga tao. Bilyon-bilyon ang tabang o kwarta gikan sa gobyerno nga pundo. Apan unsa lang gihimo nila ang mga tao, mga baboy, kabaw nga sunod-sunuran ba, gigta nila sa liog o gilong. Mga nakaroon kahalimaw, kamangtas sa mga doktor biwit sa karong panahon na. Pero sayop mo kay wa may aso nga makumkum. Milyon-milyon ang pundo, pero asa naman inyong gihimo karon sa mga tao. Ang mga tao instead nga mabuhi pa, dili na lang. Kaya nga naman, patuo man yun din nga COVID. Karon tiwasan, matay. Ang kasakit pa diha kay increment pa dyan. May rabag sigurado nga COVID. Grabe dyan mo kumbaga o mga naong. Nagparihas sa mga kaparian o mga pastor. Nag-iila dugmayo ang mga tao. Kung sakto na yung Biblia, nag-iingon mo sakto na yung Biblia, ngano daghaman kayo nga matay. Ngano milyon-milyon man ang ngamatay. Nag-iingon mo sakto na yung Biblia. Una-huna bago na yung Biblia, tumboy ko na yung pagampo niyo. Karon og sa oras among ikamatay amin. Kana karon bulok yung kay mong dagko. Nangandoy maganig tao nga makaangkos kinabuginday ng uli katapusan. Kanya ka na inyong tumbos yung pagampo. Karon sa oras among ikamatay, mamatay yun muna kupot sa Biblia. Kaya nga naman, kamatay yun may yung ipangandoy. Diriya sa Dinagat Islands, ang gitulos ng Ginoong Diyos, Divine Master Rebel, Idirecti Senior, ang kinabuginday ng uli katapusan. Apan katura nag-istudyo, apan katumwala nag-istudyo, Muslim na nagpuyo sa Dinagat Island, mga misyonaryo, misyonarya, istisyonaryo, wala di apo kwenta. Kaya nga naman, gikan sa gawas gibaligya ang iyong makabtangan para pagsulod lang o makaarim mo sa Dinagat Island, pero unsay nitabuwa naman nag-estudyo, nalimot na mo, nasilaw na mas dati nagingting sa salapi. Halos mga grupo sikta nga nanulod diri puro gigamit ang pangalang Rubinyan, palang Rubin Iclio, kapunungan nga Rubinyan o kapunungan nga PBM silang kaugalingon nga interes. Pero kinsa na bulahan ang nagdumala lang usab. Kining mga tao karon gamitan magod. Balikon ko ang sulti pambulong sa Ginoong Diyos, Divine Master Director Senior. Kung makailan na kamo kinsa kamo kaniadto karon og samawat pwede niyo kirabuhi dili niyo laman kang Hesukristo, kamo ni magboto kahantod karon sa kutob iyang pahindaro na sayong tugkad na kamo kung kano sa kamo hangtod ano sa kamo mapabilin pa ning kaliputana everlasting life. Kanang 10,000 na magpabilin nga saksi sa pagboto sa adlaw nga dili na gid mamatay, pretty but not to die, mao na sila. Kini mga tao diri ng mga membro, mga singsingan, wala sayop maguna siya kaya wa naman sila nag-estudyo, nalimot naman ko sila niya mamatay dahil hilak, pero sayop niyo na. Kaya nga naman ang gitudlo sa Ginoong Diyos, eternal life, na wala kay kamatayon ba, magpabilin ka kanang gitawag resurrection o everlasting life, mo na gitudlo. Apan ang mga tao wala man kay nahingag man sa kwarta na bilang gyarindiriya, nalimot mismo diri sa San Jose proper. Gina na sila ni Divine Grand Master Mas Madonikyo the First nga dili pa balayon og dagong building dito sa ubos kay mudako ang dagat, pero sige mo dagko ino kang building kipang patukod sa baybay, pero sa bagay ilan ang katungod di na po sila motoo. Mo na karon din kalibutan na nabahay na ni PBM Rubinyan. Kaya nga naman mabahin mo yun na siya kay lahi man ang Miriam og lahi po ang Miriam. Mao kini siya lahi ang PBM og lahi usab ang Rubinyan International. Pero balikon ko ang PBM end of contract dito siya, finish na, tapos na, paggamit lang nila kapunong ng PBM, pero BCG na dito siya.
ang magpabilin karon mo barog sa tibuok kalibutan kini gitawag Robinyan International. Apan ang Robinyan ito maayo kasi apan ang magdumala number 1 kurakot kay gikan pas bibi na sila kurakot. Isamot na karon sa Robinyan International wa gikadukan. Mga na daghan makay mga tawo nga tinta sa Robinyan pod walay mga baruganan kaya nga naman ilang Diyos balikon ko dili sa Robin Iklio ko dili ilang Diyos mga Diyos si Impinito ang lalang lang sa bagay si Impinito mao na siya kung makainom ka na dili na kamatigulang dili na sab ka mamatay mao na si Impinito Diyos apan kanilang gilang nga Diyos karon mabitan nga hulog gyud sila nanulo sila ilang grupo kaya nga naman balikon ko ang ilang Diyos dili si Robin Iklio si Impinito ang akong Diyos wala na ilayan si Robin Iklio kasi nag-umol nag-create kung dili tungod kaniya dili sa ako matao mahimugso ning kalibutan na tungod kanila silang akong pagtuma silang sugo inundan nga ako nagmalampuson makita niya ako karon ako nibalik na ko sa kong regular kada Martes sa mga Bernes no food no drink pero kung may sakto mo testingan nato pwede tag binulan sinima na tinuig nga dili ta mo kano dili ta minom kamo mga doktor duit hagiton ta mo sakto makana sinsya sa medisina i-control niyo tibok kalibutan pero sa itabo duwag manggod mo ang nyo kwarta-kwarta ra wala mo nagmalasakit sa mga tao prangkang istorya nangwarta mo sa tarang tao sa tibok kalibutan mo nang daghang kaya nang matay itong si pero di bali mamatyan gyapon mo kaya nga naman nagtuo na mga sakto na sinsya ninyo sa inyong medisina gigago ninyo og mga tao gipasulob niyo Christmas special rapid test swab test sa klase examine ninyo sa mga tawapan way klaro kwarta-kwarta balikon ko naragya po'y karma maabot ka ninyo habang patagal akong Ginoong Diyos Master King of all Kings Master Bimbore Ikli Junior de Espiritu padami mo doble pa ang apaw sa tubig karon nasa 1% pa lang karon nga kalamidad napay 1 billion nga kalamidad ninyong pabuton isulti na tumudan niingon ako ninyo kung gikulangan pa mo sa kalamidad idobli na to karon na po nagan-like sige padayon na radyo ninyo hantod nga kamutanan mamatay na din mo nga nang manay magginasara magpuyo ko sa kalibutan wapir sa bagay analuwas kaniya to nakasakay ra sa arka mora gyapon karon ang makasakay ra po sa Dinagat Island apan kining diya sa Dinagat Island nga agin sa Ginoong Diyos Divine Master Bin Directly Senior Master King of all Kings Master Bin Directly Junior Divine Grand Master Mas Wadon Ikirapos manghawa ra gyapon mo kada matang walay mga baruganan nga nisulod sa laing grupo sikta o kapuno nga nakarehistro sa Subsistence Commission manggawas gyapon kamo dir sa Dinagat Island kay nga naman wa kamoy mga baruganan sama kamo sa kalusay ang gipangita nga katawas ng Ginoong Diyos Divine Master Bin Directly Senior Master King of all Kings Master Bin Directly Divine Grand Master Mas Madoni Kilopers sama ka mo sa kadahong kay nga may kagaling pundasyon apan dili mailan yung kaliyon kay walay bagyong muhampak nga nakaninyo kini mga ikliyo ila ka ng papel nga modala sa silang tao motintal sa tanang tao nanintal maganin na madili ikliyo samot ang ikliyo nangwarta maganin dili ikliyo samot ang ikliyo mo na nga kamo naunahan yung mayo kinsa sila o kinsa kamo o kinsa usab ako managiyong ni Divine Master Bin Directly Senior aya kamo pagpasagad og masakit nga puno nga si katawo kawa kabalo kinsa ka o kinsa sab siya basin niya pagabot sa panahon yung taong gitamay gibebe giyubit mo di makatabaw o makaluwas kaninyo example pares ka ko karon giterminate ko sa mga beauty sa Robinyan International karon ang na-terminate ka nako 6 feet below the ground pero daghan man to sila kay dili man to aprobahan kon wala aprobay sa mga beauty daghan mga beauty sa Robinyan na sab nga 6 feet below the ground paabot ra na ninyo maabot ra gyud na ninyo mo nang ako managi yung dili ko malimtanon o dili sab ko malimtanon kani mga tao nga dibasol nako nga namatay ang ilang pamilya sayop mo nga naman niari mo sa Dinagat Island pero unsa yung gimotiri kwarta ra inyo hibuan kini mga tao sa mga sa center wala kini mga diits diri sa barangay Mayahay sobra po kaya bagay di po tanan kining kuan diri kining naasayan diri nga nurse mura nagsikinsa pero abot ka tistingan ka na mo no isa ka semana lang way ka na way nanay kung makasurvive ba kaniya nakatunan sa sinsya sa medisina grabe mas gilagod ang tao gikuha nila kagawasan balikon ko ang tao nga gihimugso sa kalibutan kompleto na gibindisyonan gikonsagrahan ko sa Dios ginjeksyonan nila og virus akong bata mayo magani kay na ako nakatunan kuno ako nakatunan siguro kini kong bata patay na usab mo nakalala karon ang sinsya mo na balikon ko daghanan nga matay nga ginjeksyonan nabay tambal nga
kuan imbes kay way sakit yung bata masakit hinawon. Para sa karon sa Aricleo yung bata lumpo kay nga naman pag injeksyon naigo ang bukog mo karon delikado balikon ko sa bagay inyo kanang katungod ug ako usab kini katungod. Gipakatawo ta sa kalibutan kompleto na ta sa panahon ni Jesus kaniadto tanang buntis kaniadto gipampatay sa mga kaparin ubos sa sugod ni Haring Herodes kay dili sila mo gusto matawo si Jesus ang Mesiyas karon wala gidit sa pamatay hinoon gipatay gyapon kay buntis pa lang gi-injeksyonan na hantod pagkadako gi-immunize gi-injeksyonan kung sa baga kwarta mo na sa doktor pag-abot ana sa expiration virus ilang gito pag sinlawas kwarta na sa doktor mao ginay prangka gihimong negosyo ang tao sa mga doktor ang mga kaparin labaw na giilad nila ang mga tao gipatuo nila nga na Dios pero ang mga pare din number 1 satanas number kalabi ng mga pastor dili mo to ka na mga anting-anting di sila mo to kaya nga man kwarta raman nila pero sige lang ka na mga pare mga pastor mga matayar gyapon mo kay kanang Biblia ang gibasa nakatapos na nasulat na kada nasulat nagpasabot nga end na siya finish na pero mga bubo mga gago mo ng mga pare mga pastor ningon pa sila nga sakto sila pero kung mag-eskwela ka balikon ko kung tawagon ka siyo matutudlo unsa mo imong tawag present karon ang nasulat sa Bible present pa na o past isipan ninyo may kan magbasag Bible pag mata na mo gandang buhay sa bawat isa sa atin thank you po na marami paalam po.